Boo. Catch me, boo. Boo. Catch me, boo. Boo. Catch me, boo. Catch me, boo. Boo. Catch me, boo. Boo. Away. Away, bibi, uy. Boo. Boo. Catch me. Boo. Uy, tayo, nitaid ra, oh. Boo. Lah, liba ang taid ra. Liba ang kandogi. Ano ka? Uy, asa ka, uy? Nahulog ang sus, kisay kahulog. Kisay lagi kahulog anak. Alak ka. Oh? Ano? Kisay kahulog anak. Uy, tawag ka, uy. Tawag? Oh, gitawag ka. Tawag ka? Oh, gitawag ka. Oh, gitawag ka. Dali. Dali, ibaw ka sa ipanuway ka. Hala, grabe. Naon sa dito. Hala. Ni, ako pa kunito ha. Ni hubo, bi, hubo, hubo. Hubo, dayon. Bang-bang. Bigid ni tataanggan. Gid ni tataang pusil. Uy. Dili lagi mangilog ara imo ha o share mo duha o share. Tagsa mo tagsa. Ma-share lang mo dili lang magkuan. Ari yan. Dili dili. Na gidulaan ang abog di ka banon sa imong mama ron kay bugaw na kay ka. Lina! Dapa? Ikan kilay. Ma! Lina! Klina. Okay nak. Lagi abog. Klina. Ikaw ba? Dito man! Clean. Kisay clean. Dam abog. Apo? Abog. Tawag si mama, oh. Ka, manlakaw na mo. Laag na mo. At na mama ka, okay? Mag-inis na ka. Sige na to. Saka ni mama ba? Kuya, abog na kayo ka kuya. Di ka ba nun sa imong mama? Sige, di ka. Bilin. Lina! Wala Ay, clean na. Oh, Wala clean. Si Greg ay naabog na. Ikaw po dira saya. Stoy! Ikaw ba? Dirty ka, dirty. Dirty, hawa dira. Dirty na, dirty. Lina? Lin? Lina? Dirty naman kayo ng imong gulaan din. Dirty na kayo ng face, oy. Okay, pag-oy. Dili kay ako ano bin. Nak, sipon nak. Dali na. Ali sipon, dali, wipe sa sipon. Gray, ali na, Gray! Ato ni mama ka. Ay, sayang, ano ikaw?
Nano ko no. Open the door. Ni Duol, dili ang gray. Tama ni Duol, oh. Ayan. Di na ka, pag dali na, biyaan ba, bilin ka mamabalak ka. Bilin ka, Wala balak sila gagawa sila ng kwarto. Mama, sulit-sulit. Then ikaw? Sulit-sulit. Ikaw? Oh, ito. Sabiyo na siya, Day. Ikaw ya? Look, sulit. Na, si Zaya na uban. Si Zaya na uban nun. Si Why sige, Day? Huwag Dili. din siya nalang isulod ang sleeper sa salon. Slipper lemok. Slipper brother. Sakit kayo. Ay, gala niya ito eh. Shit, naguguntas. Other slipper. Other slipper. Yay, other slipper. Dala ka, Gray. Na, si Bibi Zaya ang uban nun. Si Gray kayo, bilin. Bilin si Gray, oy. Lon, sana. Close na, close. Ay, pa, Jud. Isa pa, Yo, Jud. bakit mo rape? Daghan, nina. Daghan. Pag inahinlo yung rape. Daghan, pag may magsubra na ko eh. Chupon mo na. Pwede chupon. Ako ba lang ipabog na yung kandre? Tag ko po.